Palayo pud mo gamay or humol mo sa peon sana be. Yeah. Aman buboy. Binay bagong baso sa ilalong di ay. Wala nang ice. Bye-bye! Unta? Tuga-tuga oh. Di ko ka pusay. Jeb. Waasak. Tubol pa na wala sunod na niya. Oh, shout out. Ay. Oh. I just want to see you in my time. Tiyang yan! Dahil ka dyan. Ano maaunan? Oh. Paasak mo. Sisan. Ani, oy, me. Me. Pasa ni. Bantay ka mo tanaw ra ba to yang masamong ani sa ako ang kuan video. Oh, kuha dong. Dadaan na dito dong man to. Ay, ayaw na. Isugo ka mama nimo? Oh, kana dong, kana. Kana. Daw pa daw. Bye guys. God bless everyone. San Juan. Dako kayong dagat. God bless.